Kay vlog. Live lang. Ano na, kamoy tig istorya kay mahutdan ako istorya. Sorry guys. So guys, nindot ang experience ani guys. Makya. Pakit sa bag. Kita man ibabaw ni mong vlog tino. Hi everyone! Good day! Welcome back to my YouTube channel. Ruby Simagala, at your service! Mga ka-Ruby, please subscribe to my YouTube channel. Thank you! Magsugod na ta guys. Majong buntag kaninyong tanan. Wala. Magsugod na ta sa ato ang penitensya. Sugod na ta danhi. Paana na, sugod na ta sa kasaka. Padto na ta sa babaw. Mo diri agianan diri sa ubos padung ato babaw sa The Alicia Panoramic Park. Lami jud sa kaon ug buntag. Kay way init ba? Kay init pa saka. Uy, Ginoo ko na pa dito dis tiilan ha. Tiilang bahin sa buntod. Tapas kuya mo, wapas tiil, wapas bagtak. Wapas kiting. May signal? Uy. Wala man day signal. Kani usara atong tour guide ani nga panon. Abot ito sa babaw. Ha? Hara mag tour guide. Huy! Tanam dis kinalayan atong tour guide. Hinay-hinay be. Tanda miss kam de oh. Kinunhan na to. 2 ka oras. Guys, si Manang Robbie guys. Gisugod ag hangat guys. Oh my goodness. Adto lang mag-abot tas babaw. Uto na ba? Okay ra ma'am. Kira. Just like waiting on the train. Diyos ko. Kinabuhi. Okay, here we go. That's not that good. Oh, that's not a good idea. That is not a good idea. Kani di atong sunod nga dugdugon ay unang dugdugon eh. Muna lang nito ang bugon. Magsige na tagtukad ngadto sa babaw. My God. Ge. Ngayon ito. Mishka! Tinidagan. Ay, nag-una na siya. Hoy, miss kaya rin maguna-una, Tristan. Maghuwat mo. Nen, huwat mo nen. Mishka! Ari! Ako na ba dyan i-exercise na yung mga katiilang mga katuhuran. Where's mommy? Nasluyo, B. Ato bang turupos? Naluyo. Uy. Di harang na sila, di na namulas na to. Where's mommy? Nara dyan, B. Sabak, bibi.
Damay mong break ko ha. Ito na Tristan nag si RR sa una. O dyan tayo ka, kuanan dani, og ambog, pugong pod sa tuhod, og tukad, hangat pod. Ay, huway po sa bagtak. No. Videohan ang nas likod. Pwede muna natin. Ha? Una lang mo. Sige, una lang. Ay, hi vlog mo dahil eh. Hi vlog, welcome to my vlog. Pwede may storya rin na my vlog. Sige, istorya. Okay guys. Sige. Ato na po natubang sa likod. Kasi sige naman tubang sa tubangan. Tubang na po siya sa likod. Palikod. Post ni radio te. Sa kuan ni YouTube. Ah. Vlog kuno hay kuno ko. Uy, papakita mo sa vlog. Ay, mas mayigog wala hibaw igyod, sir. Asa ba na endangered species ya? Leader kay vlog bro. Live lang. Ano na, kamoy tig istorya kay nahutdan ako istorya. So guys, nindot ang experience ni guys. Ano? Mutya. Pakit sa bag. Kita man ibabaw ni mong vlog tino. Kita babaw. Hinay biha. Klaro di atong mga naong ano di ay. Gihangwek. Oh, natay sa pagamay magian diri guys, oh. Gamay ra pod og tinguwan, wala jud makangari kay baha-baha ni ba. Abot ni diri tubig, lagpas pa. Dani. Sa gunitanan. Ay, dili maglingkod be. Miska. Tangago na lang daan ng tubig. Hangat ang pinahunhan niya karon ba. Di ato hangat sidag tanga sir. Hangat eh te. Hangat gid to. Ari lagi. Dari oy hangat kay di ba ambog ta. Inaguli nato, pwede ta diri agi. Ako na tour guide. Ug diri ta agi, diri masiguro to murag di kay ni. Di na kay ta pugong dastuhod. Kay ganita na og digbalik na og sus Ginoo ko. Di na magsilbi ning katuhuran dani. Maludza, maluag nagsamot ag mga ruska. My goodness. There po another sapa. Tristan, are you okay? Okay, good. Slowly but surely. Slowly. Mana panak be? Pulit ta wheels. Oh, atong tubig guys, kani 1 liter. Mara dyan itong gibit-bit. Then upat tulo mi kabuk mag-share ani. Kamang naghong anak guys. Uy, tarong nak. Ay lang pala big baskog lakaw. Ito na yung siguon kay. Ug magdapot ang daghang tubig na samot. At patong da samot na ni kaludya. Kahangat di ay. Ay, bit-bito na nini mo. Marag singot judi ay. Aksyon nagpanggawa sa gawa ang singot da. Yung sapatos, nakuha na yung sapatos na to. Se? Nakaw ba na to ba? Natangtang? Naukang. Wala man. Naama sila glue na po. Ay, wala man good. Ay, Ginoo. Kita na po inawahi.
Sila na po itong videohan sa una. Yan, yung sa una ko, ganang mamaji. Mamaji na. Misita! Manaka, ito apikas. Bukid, dagkuhan po. Ah, Mama G lagi. Zero. Mugdas. Sakto ha jud guys, yaro hay. Dili magniwang magsigig sa kagkanaog ning dapita. Huy. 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 Wala pa taon takawan fort ani guys. Kato may kinatuktukan dito. Nawahay pa to ha. Asa mang naglokdog kaldero? Ito pa sa wahe. Tuwa ko na sa wahi guys. Naglokdos kaldero kay mga tubang ko no meron guys. Naipanghatdad ato. Ang tagabayin andaw to kuno dito sa kinatumyang bahin sa buntod. OMG. Top of the mountain. Stop sa ta. Bahala na to karon. Ay, nanggawas agad jud pod guys. Nanggawas ag mga singot. Uy, dili na singot sa kabuntagon. Singot sa baklayan. Singot sa kabaktasan o si tawag na. Oh my god. Kamay lang, isa ka. Nak, isa lang jud. Hindi lagi magdungo-dungo. Uy, vlog. Hello. Yalis siya rin alam na. Oo. Tagali siya ra wala kasakangan he. Kasi na kami ani tunga-tunga rami. Kasi ka ba nak? Apoy na. Kasi ka ba niya naka? Kita. Uy di oy. Nisa kami din ni abot limik siya na babuan pero bago pa ning abli. Ay dito kamu. Dugay na kaayo. O patoy bayad. Magsud gawas mga tao diri pay bayad. It's very long time ago. Di lagi pwede. Nas kahoy lang. Ato ko nas kahoy. Ayun, wata lang yun. Ay nak ay sa ay lagi dito. Kasok kami og kami ganin nyo. Ang good be. Ang una gapon sila. Dari, tabay ka ka. Nag-relax sa economy. Di pagkanta ko pa gikanang atin na para gilong taghanap pa. Isa na